Speaking of pagduot o sa pagbira, salamat kay sa pagduot og 500 stars! Grabe, 500 stars. Makailap man sa dani, eh. Isa na ni nako kapanihapunan. Salamat sa ayuda. Ang nagtara ba na makakipag-live ni Master Po? Patay mo lang doon kay Mao ipaguman sa akong klase karon. Look, Oy. hindi ni spoken. Ah. Tsada magud og question mo na. Yes. Ang question gid ay nakakuan sa iyo, ha. Pwede man ka motubag ana ba kay wala naman ka sa religious community? ba, wala naman okay. Minyo na pug ka, magminyo na pug ka. So, Siyempre ako gumatabag. oh, di ba? Basta Buta, pero at least wala na sila ato na butangan na lang tugtag na itong pangalan. si Kuan, Pero kaganin na. si Kokoy. Na si Kokoy din. Pangalan. Basta si Kokoy, muna siya ang chimoy ni TJ, ni Dodong Tigs, og ni Dadang Inday. Kung papilion ka, Kokoy, asa may mas lami, ang katong pagbira or ang katong pagduot? Kay, depende, ang pagduot gidi ay? Nga naman, why? Siyempre, kung sa kuan pa, sa science pa, murag gravitational pull. So push, lugar, push! Kaya siyempre, lahat yun ang force push kaysa pag-pull kay ang pull kay murag kuan naman good ka na less effort ba. Di ay? Ang lagi na sa pull. Sa ako kay akong gika-imagine mas gwapo man ang pool kay na mga residue. Na mga residue nga pwedeng baonon ba? What you think? Pero sa pagduot ng good kailangan, 'di ba? Karon nga pandemic, 'di ba? Ikaw lang nato pag pandemic. 'Di ba naman tay mga PPE ana, 'di ba? O dapat sa pagduot nimo naka-PPE pud ka. Naka-PPE. Okay. Safety first. Safety first. Pero good na, 'di ba? Kadang kung unsay taga ni? Unsay tawag na? Kanang sa ilong ba? Swab. Swab, naga-PPE gyapon na sila para gyud ang pagtusok sa imong ilong pagduot niya, di ba? Ayay, dili kaya nga pagduot magdugo na inon, di ba? Wala ko na experience sa tanan namang pagduot-duot. Wala. Basin kulang ang kadako. Sapunay nung kado. Nasapunay nung kado. Sa atong pagduot-duot kay dili naman gud kita ang una nakaduot ana ba. Usay man gud kay ang akong tubag man gud ani pag mayin sila nga unsa pilion niyo Master Pops B asay mas lami ang pagbira o ang pagduot. Ang pinakalami ana ang pag-wiggle. Nabiyan na ba? Ang pinakalami ana imbes na pag-shoot ang dribble. Ang dribble. Pag umandin, assist din. Pag di na kaya, assist. Di ba? Sakto gina. Ayan, hindi daw ko. Pero okay gyapon tong ringless, pero wa man to, di man to ma-feel. Pag ringless, bisan pa pag i-shot na ni Kobe niya ringless. Murag po na kayo sa tingin sa tao, Tagalog. Sa tingin sa tao. Sa tingin sa tao ang smooth, di ba? Pero mas nindot mo itong murag na boarding daan. Na-boarding pack. Na-tingog, di ba? Na-tingog. Pag shot nimo niya nagtutuyok ang bola, di ba? Oo. So, kanang
Michael Jordan nga, ma-shoot unta ka, naninana. Oo, kana. Oh. Ano yung pagbibinan na wiggle. Oo. Pero pwede man gyapon tong kuan, katubitang kinsa kay tong nabilin ang kamot sa ring gani? Pwede Japon. Kinsa ganito? Morag Vince Carter nga. Vince Carter. Oh, Vince Carter pwede. Kana nga pag dunk ba? Dunk Pero ana. paano ka pinag-download na sa nga tira? Di Pag shot ni was basketball ba? oh lagi. Pinag-download ba? Oh, lain kay. Pero kani kaning unsa tawag ani? Kanang dapat likayan. Katong pina Shaquille O'Neal bitaw nga yugyugon gyud ang pinabuak na jud. Oo, na may ngana ganahan og ingana, pero katora po makakaya pod. Oo. Pero ayaw gid ni kani pinakabawal gyud ni siya. Ayaw gid ninyo kung basta na gani i-shoot, ayaw gid i-goaltending. Ayaw daghan kayo malain na mag World War 3 man gid ba? Pag mag-goaltend manggod, murag mas-score sa lain, di ba? Oo, tama. Tama. Basin sa lain. Naka. Ang lain ay mo ka-score. Mo jud. Kita kasi, di ba? Nahinungguman mo to akong gisend sa imo, Master Po. Oo. Kani? Naka-black and white? Makakita ka sa kinsay naka-goaltend, di ba? Oo. It used to be me. Pero ng radio. Sorry. mao man gyud siya pero galing lang na out of bounds. Oh, katong nga girl nga mo'y nag-cheer dance. Pero di ba? Oo. Kay Master Popo, di ba? Gwapo kayo. Every morning, og makita nimo yung yung pagka-boarding, di ba? Oo. Gwapo kay pagka-dribble nimo ani. Gwapo kay pagka-dribble nimo. Kung ito kanang may gimaylo ginanang. Lagi na double. Ana lugar ha. Oo. Okay, gets na ako. May biya kay kana. Tinudlo. Di, ikaw man daw tong nagtudlo. Ikaw man daw tong nagtudlo ni Joromantiko. Ingon siya. Ingon daw siya. So para sa si Jude nagtudlo. Mao ba? Ako di ko kabalo lagi Ako di ko kabalaan ng mga dribble. Ang ako shumoy magina ako god. Shumoy ana. Lain po tong shumoy. Ora ba nagkuan kada sa tayo kanang unsa nang shumoy. Julin. Imo kay dito man mo sa bulag gid mag-focus ka mo ni joke. Ako dito ko sa kuan Julin. Pero namang gyapon na ikuan ng Jolene, namang gyapon na damage, di ba? Nagyapon. Oo. Mapunggak. Ayun lang nimo kuan imong lumoy kayo nga awayan ba? Imo lang gitong alagaan. Pero sinaw siya ba sinaw? Kaya di ba ang Jolene sa English marble, di ba? Oo, marble is smooth. Tama gyapon. Kaya ang goal na kay Rockman siya. No. Rapman. So, pag dribble ni mo, ana, at least may siya, i-dribble. Ana, diba? Mayon man siya, sige pa, i-dribble pa, ana. Pag shoot ni mo, ayaw. So, again, i-boarding, pwede ni mo i-boarding, kay para creative po siya, no? Tama. Ayaw lang yun siya kaayo perme nga awaton ni mo kanang ringless. Kay kung perme na siya, nga ringless, way lami. Di ba, way lami? Marang ginanay, gina siya Master Coffee, di ba? Nindot kay tanawan ang mga ringless nga tira ni di ba Stephen Curry, di ba? Pero the more na mo siyang tanawon kay murag makaumay man, murag balik-balik raman. Di ba? Pangit kayo. Ayaw gyud hatagi gyud ninyo mga creativity. Lahi gitong Nitrix, di ba? Mga dunk trick. Assist din eh. Kuan din na. Kanang pa-fade away pero pa-dunk play ba? Pa-fade away ba kanang kumiyon ka nga, love, kajut lang laba. Ayo. Dunk na yun, pak. May
naisip yun ako na ma-picturean yun ako na Master Poppy kasi na mag-basketball ko. Kaya pa-fade away na ako. Ingon din akong chicks out na idang Idang gid gusto gid daw siyang idang gid ay. Mo ako si bro si Michael Jordan nga katong sa Space Jam bitaw nga taas ang kamay. Kakabay. Taas ang ano mo taas mo na taas din na siya. Depende no, depende man guna siya kung depende sa oras, depende sa oras. Oh, kung madugay-dugay di mataas, okay kayo. Ganan mga girls. Kay mataas siya pero buntag gamay kayo. Mapildi ko, basta dula, mapildi ko buntag. Mas gwapo kung kuan gabi Gabi, mas depende ra po na kay what if nakainom kag kuan katong di ba makapaluya dili katong Gatorade na biya na Gatorade yun si Jordan. Gatorade. Pang sports. Kanang og wala jay budget. Kubra lang. Kubra. May nang cobra kay manuwak. Manuwak ka. Ana ba? Di ba? Pag tindog ka ng cobra, sus, delikado kayo na babantay. Nang gito. Asa naman tani? Okay ra mo nagpatindog, Master Pope, niya manuwak. Ang importante, i-confuse lang yun. I-confuse? I-confuse. Op. Pero kanang mga teknik na to, mga lalaki sa basketball, kita, naman tayo mga teknik sa basketball, pero atika ninyo, kanang mga babae, naangya po na teknik. Oo. Kamu po, ayaw po mo pa ringless food. Kay, duhara biya na meaning anang ringless. It's either dako kayo ang ring or gamay kay ang bulam. Oh. Base ang imong gidulaan kay mini midget or oh, pero na may technique sa babae like example dako ilang ring. Example lang ha. Oh, ilang ipakilid, ilang ipatakilid gamay kay para mo gamay ang ring nga murag side step. Pwede ba yan? Dito ng pagka-step, no? Pero nakagwapo lang sa babae kani gyud i-maintain gyud ninyo nga basa ang salog. Mora ning basketball. Ayaw ninyo patrapuhi ang salog kalin. Mas gwapo na siya nga dula nga basa ang salog. Kung singot-singot, di ba, kung sa basketball, di ba, kung matumba lang sila, diretso janitor, di ba? Kaya nahayaan lang din mo. Kaya muna siya ang magpabilis sa game. Ay, di naman magpabilis, pero kanang paano ba? Pa-maintain. Mas maintain ang kuan, ang aggressiveness, tapos dili pa ka masakitan ba? Sa lahi man ang sa ilang Jordan kay masakitan man ka kung naay kuan mo nang trapuhan na nila. Dagan kay critical damage kung Jordan. Kani nga tong gistoryahan nga basketball lahi ni siya mo ni siyang katong kailangan nga basa gyud siya para dili ka masakitan and para saba ang tao. Mura po na siya water basketball. Nga naman. Sa tubig gadulag basketball. Ay pwede po. Pero wa pa ko try lagi anan ha. Matry nga. Sooner or later. Try actually katong gisensei mo. Na-try na mo nag-basketball sa water. Allah ko, grabe. Nganong wala man itong water kay paulan ba? Documented ba to? Documented. Hapit na document. Wala na document. Wala star of ako karon artista na ako. Artista na ka. Pwede na. Pero i-try ito mo document. Next time i-document ha kay para artista ka, i-share. Okay naman, di mo kuludon makakita sa imong bulag ay kuan man. Lo na biya ka sa ako, wala. Dito biya gi kumutan sa ring. Ship yung sa akong bula mo tanaw, dili mo makita kung ayaw. Dili man na siya mag-matter. Good. Always sa ring yun ta, mo tanaw.
Sayang. Ang mga girls, pwede ra mo tanaw sa bula kay you need to learn manggod unsaon ng pag-handle ana. Mo ra gyud relasyon ang saan pag-handle sa relasyon ana ra man. Oo. Munang mas gwapo na siya kay offensive dula man gid ang gwapo ana kay duot man duot. Gusto man ka mong duot, di ba? All combo. Duot. Ana. Nakasabot ba ni sila tanan na to ilang mga kwan be kadjut lang ha. Ang pagduot mo ingon baya ta sige paiduot ang pagsirado sa termos. Si Queen ana siya. Ang pagduot man jud ba sige pa iduot na. Iduot pa para dili mo hupas ang pok, iduot ang taklob. Makahupas pa yung dili iduot. Ayaw ninyo nga birahon lang ninyo pirmi kay naapod na duot-duot pod sometimes kay mo lagi ni muhungaw. Tama. Ano yun? Butangan yung pressure. Butangan yung pressure. Dapat, ana lugar. Pero kanang pagduot ni mo na ba na siya kaakibat nga kanang ginaingon na to? Ginaingon? Na ba tayo? Sama na siya? Ra na siya? Sama na siya? Pag-musot ko kayo, mingon ko, say my name. Say my name? Ano din? Ay, mahala ko na pag-musot, say my name. Kaya matanaman pa ng tao. Ano, nislag, mako! Ana. Sila na din ang mutubag. Ana. Munang saba. Sila na din ang mutubag. Sa Usahay, tulo ba yan na sila? Kanibang? Tuod. Si tulo. Huy! Tulo, 2 versus 3 versus 1. Huy! Di ay? Kani lugar naka-black and white lugar karon be. Unsa lugar iyang gito? One-on-one na siya. Pero kuan ni siya kanang sabaan ni siya basta magdula. Sabaan ni siya basta magdula. Unsa? Sabaan ni siya basta magdula. Saba kayo? Ay, grabe. Dili ko utaw lagi makaingon na lang ko nga ayon na isay akong name kay murag. Ana. Kanang lain ra po kita ra po duha ana ba sumahangyo po day pagtulo magpinahan ko kay dagan mong cheer ano ba say my name di ay say my name muna na dapat ang ginabuhat kani bang say my name apil ba ni siya sa katungkuan ginaingon nila nga kanang unsa gani siya kanang talk dirty kanang sige tawagan kanang storya ba nga para mo kuan unsa ginang unsay tawagan ni ana di ba na maginay mga trash talk sorry talk dirty akong naingon trash talk to siya trash talk hayop ka say my name tingala na lang yung mga abay dia karon unsa na po ni nagdula ni siya may gani kay na say my name karon diri sa kuha kay wa mo kadula asa man di siya ron mas tikas kwarto ay kidara day ay karon ka lang mubabay lang ni Master Poopy ron karon ka lang. Mabasketballan ka na. Andaman na naka-uniform na raw ako sis. Karon si pants na robot. Karon pag yun na-connect Brad nga ang kaning pagduot og pagbira naa din na sa basketball. Abi nilag sa kuan ra ni Brad. Abi nilag nga nara ni siya sa kaning tag of war. Kanang mga tag of war kanang lahi po na sa nga game kay bira-bira og duot po na sila diba? Pero usay manggod sa tag of war kay namanggoy mangilad mangilad kay unahon nila oy di duot di ila ding buyan. Dili mo buhi. Alimutan na din ta. Ana. Lalaki ba? Dili ba? Tama. Matingala na lang ta nga, wala ni kontak. Lahi na day ilang ginatag of course mo. Di ba? Tama. Hindi ko mo kuanan, hindi ko mo yan ng tag of war. Basketball lang. Okay. Okay, day. Best game para sa imo, no?
Pwede maduot. Bira na po, defense, offense, ano na. Pwede po, akong game man yun sa college or high school, elementary pa lang ganyan. Elementary pa lang ko, akong game yun hantod college. Sepak takraw jud. Diba, og sepak takraw, sipa jud. Iduot jud na nimo sipa. Ana ba? Duot sipa. Duot sa pagsipa. Usay, uluhon man gani para patay din. Naman na tawag mo, ikil, uluhon. So, kuan lugar ka kanang si tawag ani athletic tapos kablo kag mag-bicycle di ay. Kablo di kag bicycle di ay, bicycle kick. Kuan ba man gani. Tuali lugar. Mo cartwheel pa. Grabe na gyud kana eh. Share na pug pag mo cartwheel ka, kailangan nimong shoes na Converse kay para pilit ang kuan ba. Pilit jud ang pagpapila pero nimo kabula. share na pug ko ba? Wala na po din ng document. Sige. Wala ko ka. Ako na document ko, hangtod na lang sa akong file sana. Okay, dito ra tama. Dili na nimo ma-send ni sa Messenger, dili na. Dili na kay murag pag kuan mong siya kanang say tawag ani ito mong na game, crucial game mong para sa akong life sa akong career ba. Oo. Very kuan. Murag mo to ang magpaingon nga nagsipak takraw biday siya no. Culmination of everything nga imong talent lugar. Yeah. Right, fine. Abot na tag sipak takraw ganina sa basketball. Asa na kata mo abot ani? So, malilibog talaga sila dito ba? Malilibog talaga. Ano ba to? Tagalog or Bisaya na malilibog? Bisaya. Malilito ba? Malilito. Malilito. Sige lang. Okay lang naman. Na-enjoy naman sila. Salamat. Salamat sa iyong oras ha. Alam ko namang babalikan mo na yung magbabasketball ka pa. Magbabasketball ka pa. Hindi ko na I will not hinder you from doing it. Maraming salamat sa 500. Mag-live stream mo pag guitar. Oo. Unya? Live stream. Ibang website. Ibang website to. Para good ka na. Password. May password to ha. OnlyFans. OnlyFans. I mean, kailangan OnlyFans. Dili tong OnlyFans na ilang ginaisip pa. Dili. Kanang pasabot na nga ang mga fans ra gyud ang makakita o maka-access ana mo nang nay password. Yes. Salamat kay Brad sa imong time, Brad. Abot naman ta ay nga naman.